Hello guys, Merry Christmas again sa tanang mga viewers o mga kabisdak diha. So, naata diri karon sa mall sa parking area na siya nga site sa parking area. So karon ni ari rami nga magpalit mi og battery sa mga Duwaan ni Gian kay kasagaran sa regalo nga iyang na iyahang nadawat karong Pasko is the battery. Nga mao na sa hilak gihanak adlaw kay gihapon wala man mi ni ari kay sirado ang mall. So first day ni nga nag-abli ang mall since Pasko, so magpalit ng battery. Then at the same time, Boxing Day meron diri mga kabisdak maong ato ang tanawon ang mga kami up. Okay. So Boxing Day ron mga kabisdak ato ang tanawon kung pila ang mag-shopping ta, window shopping. Tanan nato pila ka unsa ka barato ang mga biligya karon kay usually after Christmas. Okay, naman. Come on, let's go! Tanang itong barato bagi nila mga baligya. Ayan nga natusod sa mga kabisdak. So, arita first masud sa Kmart. Maano yung mga usually sudlan. Baratohon na siya nga kawan. Tindahan. Ang Christmas decoration tag $1.50 na lang. Barato na. Na daghan naka-clearance sale mga kabistak. 15 sama na siya. Cheese. $25, $40. Ano siya eh. Ilang microwave diri, $19. Gian up. Not there. AAA, babe. AAA na. Hey, Dad. Hey, Daddy. Look. I got the water hose. Oh, that one. Daddy, look. Water house. Okay. We need the battery. The battery is here. Oh, this one also. Yeah, that's all. Pagpalit na extra ng AA. So, ano yung mga presyo sa battery diri mga kabisdak? $6. Pero daghan na. Kasagaran na sa 18 pieces to 24 pieces. I found it. Look. Here. Okay, there's a lot of bike. And the ball. And the what? And the ball. The ball. Ay, mga bike nila mga kabisdak. $89. $45 din na bike. Where? Lamok eh. Where's the Ang lama. Asay mo. Grabe ka ipit ng inyong car ay inyong parking Hindi ko spot alam. ba? Gabi ka. Ipit. Oo, panalag mo. Okay yun ka. Siya nalamay ka. Kana ang wall. Sama na, babe? So, nanoroy mi diri sa park karon gitawag nila og Blaxland Park. So, part gihapon ni siya sa Sydney Olympic Park. Kita niyo sa likod. Gian, careful, there's a bike. Careful. Careful here. Okay? Always watch your step. So, sa may Sydney Olympic Park gihapon ni siya guys. Mga 8 minutes ra. Basta less than 10 minutes drive ra gikan sa mga balay. Maong very convenient kayo. And isa ni siya sa mga paborito nga park kay takso kayo.
Actually kanang asa diha water park na. Nakita man na. Tree house na siya. So nindot nga nga park kay ilahang gi-divide ang para sa mga kanang bata jud kayo kanang mustay ra mi diri og mga 2 hours ikahuman plano mi mo tanaw og sini Jumanji katong drive-in gihapon nga sinihan bali anhara mi sa auto mo tan-aw niya. Ang bayaran is per auto ra dili per person. So tambay ra ta diri guys og mga 2 hours ikahuman adto na ta sa sinihan. Nindot sa dilahan ko Andre ba? Ilang doon pambata. Last time ini ari kay gamay pa to si Gian last year. Medyo gamay-gamay pa. So karon mas na-enjoy ni siya. So nindot ron pagkarian na mo mga kabisdak kay medyo dili na naghanap ng tao pero dili kayo priya sa normal yung adlaw nga puno gini sa bata diri pero mo na ang usahay sa dili mi ginagawa kay gubot pero karon siguro holiday na makasya ng mga tao. Nakita mo tayo lang na ikahoy dito, nasla si Ami dito nagpalandong trate so sila daw na hingsa sila na. There's a river? Show daddy where's the river. So kita mo ito mga bisdak, mga river. River padong dito. Where do I live? Over there. Side diri mga kabisdak kita mo diha. Nay barbecue pan. Barbecue pan. Tawag nila ani. So libre ra. Sunduton ra nimo. So ari mi diri mamalit. Nindot sad siya diri. Alright mga kabisdak, so nanami karon diri sa balay. Nas diyan diri, nag-iPad. Na mauli na lang mi kay init kana ni start nag-init tapos
hapon naman sad alas 6:30 na sa hapon and mga 2 hours ni nagtambay dito and lingaw ra sad siya nag-enjoy ra sad ni fresh air nagkape mi kadali dito so mao to mga adlaw mga kabisdak so see you sa next vlog and thank you.